Kasang pagtagad likid niya may mga unsa man ni puya ni nga gi kuan? Kalain na sa mga kagalaan oy. Ang puya mga higala nga gi unsa man ni ilang giputol-putol? Diyos kilo ko kalaing paminaw. Sa ato kuno gamay lang kadali lang kayo names eh. Unsa man ni hitabuan names? May audio ani names? Gamay lang kuno ha. Grabe ka mga way batasan ni mga tawhana. Ang uban ganing taon nga mga way anak mga kagalaan ning kamot ni gani og nga makabaton og anak kunya kanina hinuon dunay kuan ni unsa man ni gilabay mahinuon ning bata. Okay, so para makita na to tong kuan kanisa kana sakto na. Okay niyo. Limang kadi na nakita nila ning maong kuan puya. Ang katunga sa ang lawas diha dito ni mahigala makita sa kuan Banica River sa barangay Kalindagan, Dumaguete City. Unya ang katunga nakitaan sa barangay Tabok Tubig. So to pikas barangay ang katunga ang pikas katunga das pikas. Ang kapitan sa barangay ni pahibaw dayon sa kapulisan og ilang girespondihan eh. Ang katunga sa lawas dito sa pikas barangay ang katunga sa pikas. Posible ni nga gilabay ning bata no? Pila ka edad ning bata ani? Kasagaran ka aning indekin pila ka edad ani no? Gi-abort ba ka ning bata? Luuyaw eh. Wa naman sa nila kanang gitarong og 1 taon eh. No? Ang uban gani mga kagalaan ning kamot gyud gani nga mga pag-ampo, ang uban mo pa napagani mga higalay mga intervention sa science nga gamiton. Unya paghuman na ani man, no? Trawa ang sus Ginoo ko. Gihipos nila mahigala ang kuan. Sus Ginoo ko. Kinabay nani no do na ba ni og ari ka sa simbahan nga aspect narabay kalag ning inani. Kay tao man ni mga sukin tig paminaw, no? So murag mga 7 to 8 months old ganing bata. Grabe ha eh. No? Ya inani mga kagalaan nga kuan. Gilubong lang utan nagtarong o panalitan unsa magaling pero duda ko medyo illegal ning pagkakuan na basig abort siguro ning bata tingali pero gilabay man sa gihapon nila kuan dayon pareha ba tong gikubiran ni kasama Jane Gallardo dito sa kuan bagilabay na sa butang karton gilabay na sa mahigala dito sa sapa pagkangil arabang sus Ginoo ko unsang klasiha mahigala sa utok ning ani oy murag dunay unsa man ni Boyki ug Mikey dunay psychologically problema ang tao ani mohimo ani or na kuan lang yun, kaya na ang naipit siguro ba, na uban nga dili pa ready nga na anak niya murag kuan, na may man mas janti anak nga nabuntis, pagkabuntis aron nga ingon nga way na kaybaw kuan ang bata niya ilabay di siguro ingon nga kuan nabakay nayabag ba kang psychology or ilalang yung nga di sa ready patingali or unsa ba ka pero dapat di ko maka-imagine ay Naglimbawat na itong balhibo, naglantaw sa mga video attorney Rufil. Actually, dagan man jug ang gulo, no? Kung maghisgot ang psychologically attorney, para lang po sa kasayuran sa tanan, labi na sa katong mga niagi sa pagmabdos or nagbabdos, tama kinay tendency attorney Rufil, nga kana bitaw nga medyo wala sa saktong pangisip ang inahan. Kay tungod sa iyahang bunga sa pagbuntis, attorney Rufil. Naagyo ko'y kailaga ni attorney Rufil nga sumapa lagi niya sa iyahapong pagmabdos. Mo sa niyang gihuna-huna nga gusto niya ipakuha ang bata. Usa siya sa mga tendencies, kumbaga, sa extremity sa noon siya attorney Rufil no labi na sa atong mga prone to depression kay bag kita unsay kalisod dili lalim ang magmabdos dili lalim mga labis mga inahan nga minaw na karon pero again sama sa gingon daghang mga anggulo sama sa imuhang hisgutan pud kaganina attorney Rufil daghan tang mga kanang mabdos na dili andam gusto pang mo padayon silang panduy sa kinabuhi dili andam nga moatubang silang milya nga mo ilangatan pero hinaut pa nga maghatag kini og pahimangno sa nga adunay saktong mapamahi bukan na kay ato man nagibuhat sa kanang wala akong ato man ang responsibilidad andam mo andam kang hangos andam pagabot sa responsibilidad anak. Ani katiha adto sa may kasulti sa edibulki. Feel ako kayo og role ang pamilya karon attorney. No, sinani ba nga isip mo gilikanan ato ang matisok sa hunahuna masilsil sa hunahuna sa bata ba nga di pwede nga attorney. Taas ba risk gumay kay sa post abortion complication. Dili ni pila to ka murag abot og 1,000 ka mga kababayan nga mga Pinoy in 2020 attorney ang nangamatay to sa post abortion. Unya usay mabuol kita attorney nga liman ka may kini abot og millions ang naghimo og induced abortion. Sus Ginoo ko. Siguro sa US tungod sa gidaghanon sa tao dito unya usahay kana bang naapoy uban nga kanang ilahang hunahuna attorney nga legal ang pag-abort kay para nga ma-save ingon ana pero sa Pilipinas illegal ba ang abortion? Illegal ka kay mga bata ron sito kay manguyab di ka mamuhugas sa plato. Ayo kay may mudag kon kamao kayo no nya wa pa gyud oy responsibilidad way na mauhang trabaho bida ato ning hisgutan to taon mga kagalan man lamas pila ka hinumdum. Straight to the point. Ang ato ba mahigala in the aspect mga kagalaan sa sinsya ang uban di baya lalim no ang uban mahigala do nay mga test tube babies pa gani do na iban mga experiment sa science kay aron lang gyud nga eksperimentuhan gyud maayo nga unsaon nga makaanak ang usa ka babay makaanak ang magtiayon nya human aning kamot gyud nga makaanak
Ang uban po niya idagahan mga anak mahigala ipanglabay na sa nang uban. Straight to the point. Inana ang konsas kinabuhi no. Perti ka kuan gyud. Yan ay kinabuhi man ni tao man ni mga sukintig paminaw og ari ka sa simbahan do na may kalag ning ani, ha? Pagkaluoy ba sa taon nga mo ni nadangatan ini maong bata. Wa may sa ning bata may gala kung kini mga ginikanan ani og unsa ilang gipanghimo. Mo ni ang responsibilidad ba kay narabay katubitong report sa Jinsan Boyke. Grabihan no nga inana ka bata pa ba na nabuntis na. Grabiha oy. Nya unsa man na pagbuhi sa ilang kwan. Ilang responsibilidad kana karon. Mana ko ingon katulabi na katong mga members for peace ba. Imo gunahon kanon ni emong gisangon sa mga bagang responsibility kay ang kuan magud ana nga naiusa nga ma-professional ninyo sa inyong pamilya. Aron nga ikaw may magkatabang sa uban, mo graduate mo sa 4Ps. Ang problema ndako nga ikaw nga 4Ps, ikaw may gisaligan sa pamilya, ego ka nagka-graduate o wa pa ka graduate nabuntis ka pod. May kabuntis, nabalik na cycle na sad. Oh, lisod kayo. So ang ato nga makalingkawas ta ning cycle sa kapait. Nagi mo lusot dito. Oh, nya nani karon pana saon man ito pag lecture ni mga kabatan-unan ka karon. Ikaw boy kay ug may kay saon ta man karon nga mga maayo kay may bamdag panguyab ni mga bata-batan-on. Pagkinis balay attorney. Kasabutan no sa eskwelahan daghang makatuna ng bata pero ato gibalik-balikon nga magsugod gyud sa balay, magsugod sa pagtudlo sa mga ginikanan sa mga inahan ug amahan. Dili lang pagtudlo attorney Rufil idol may dapat na sila model gyud. Nga ikakita nila ana ba example ilang papa, ilang kuya, ilang ate nga mamahimo nilang sumbanan no nga ganahan ko may anak ko, ganahan ko may ani ko. So importante na nga naa sila role model. Dili lang nga imong isultis bata nga pag inani ayaw pa ni garilyo na ikaw dito labing una nga manigarilyo. Amo ni nakalisod. Unya pag monitor pud sa mga kabatanunan karon attorney Rufil kay ang danger sa social media ba no ang exposure magud labi na karon tanang mga tao sige lagtutok sa cellphone attorney Rufil. Lahi na gyud ron, lahi gyud. Lahi na gyud. Kaya doon ka attorney Rufil nakapagawas ta ani nga report katong sa Toledo City ganito Ma'am Ken. Katong nahutdan siyang dugo. Sakto ba? Katong kuan may kiba katubang katong ilang mga bata ang tungod sa porn site. Sus niya inana ba no nga accessible para nila. At the same time attorney Rufil ang screen time with all honesty I think we are all guilty about this. Nakapaiban sa ato ang panahon nga maghimamat gyud unta ta. Di ba kaniadto inigabot na to sa pamilya magtabi or naalay gamay nga TV then paong dayon tabi pero karon magtinutok kay sa cellphone lahi-lahi na no Inig ana sa lamisa way tagdanay ha. Duol ta pero sige nag-text di ko saan naman kalakiha. Di ba sa una ba nga magtabi kita nagabot sa lamisa. Karon daghang challenges no. Mo ni challenges nga angay tan-aw i-address sa simbahan saon pag kuan ni mga youth karon og mga challenges karon kamo may ki og boy ki medyo kamo may sito ini mga kuan ba kini mga kabatan-unan karon kuan sila mosamot ron ang teenage pregnancy tungod ini mga porn. Sa una man god kani real talk lang gini sa una man god nan-out tag mga porn sa una kay milito gini mga bata no tawag na high school na college ato tas ka kay kuan ila ka kay Susminya Jennings niya tagbabutan aw dito karon di naman nasa cellphone na tanan kuri-kurion lang sa mga bata kita na sila maswito para man sila nato mo na prangkang pagka-istorya so gusto sa mo tanaw unsa bisag unsa na si access unsaon nato na pag anak no unsaon ka nato na pag unsaon ka nato na pag-control unsaon ka nato na indikin dako ni nga challenge ba gyud mo na kung iyon ba challenge sa church kung mahimo mo focus usa ta dito aning pag-solve aning mga problema ha unsaon tani pag-counter kontra sa mo apil tang mga politika anak katong mga komitaw ayon lang sa katong mga pastors karon mga pare kana may nindot nga tutukan dapita unsaon ta man mga youth nato ron ha wa pa mga bata pagkayo wa pa di pa ni ka mao di pa ka mo dungag di pa ka mo hugas plato di pa ka mo luto bisag naa sa rice cooker di ka mao pero manguyab sweeto kayo. Ay, ba mo explicar ha? Kabuton ang buwan. Sa idol boy kyo saan to? Ikaw ang bugtong itik nga nagkapagkapang. Sa malapukon kung kasing-kasing. Sa plato. Hasta ngilngiga. Mayo, so kan mga bata pa. Nya mo tan-aw kini mo porn, tan-aw ka ana. Mao na makatintal nimo.
Unsa man nato na pagkuan boy kay unsa may mo ka suggestion na pwede guno ka nang kano bitaw kuan ka ba nga ng mga bata unsa unta naman masito pa man sa nato. Kuri na to kita sa mga ball dito na gitanan. Hindi lisura no. So na managana man mga kuan nga di ka kakita kay mga ginikanan suko. Karon na access tanan. Importante magyud siguro Attorney Rufil Idol Boyki kana bitaw nga doon na kay connection sa imuhang mga bata kana nagpadako ka nga nagpasabot ka kanang lahi ra magud ang nay connection sa inyong relationship or close mo sa imuhang mga anak Attorney Rufil kay at least ang bata ba kana bitaw kung aduna siya mga butang nga makuryoso siya musulti siya sa iyang ginikanan kung unsay makatunan sa bata isulti niya sa iyang ginikanan kana bitaw nga klase sa relasyon Attorney Rufil kay siguro ang nakapait lang sa karon nga daghang hagit sa modernong panahon Attorney Rufil kay sayod ta nga nagkataas ang inflation rate so unsay buhaton sa mga ginikanan maningkamot nga double income so manarbaho makuwangan ang oras sa balay makuwangan ang oras sa pagmonitor sa mga bata ang mga bata mangitag kalingawan kay wa man si mama magpapa mangita ko adto ka sa kong barkada ang uban exposure sa barkada magtudlo nimog dili maayo ang bata di na makasulti sa ginikanan kay tungod si mama magpapa busy man lisod siya Attorney Rufil mo na nga ato lang sigurong paghangyo o pahimangno sa mga ginikanan nga hinaot pa nga taliwa sa mga responsibilidad obligasyon nga gipangatubang maghisgot tag pagpanarbaho ninyo dito sa gawas sa balay hinaot pa nga mugahin gihapon tag panahon sa pakingistorya sa atong mga bata o pag suta kung kumusta ilahang pagtungha dili kay abot sa balay kana bang kaigo na lang mo mukaon ug matulog na lang no lisod man pero hinaot pa nga makapangita tag pamaagi para nga mas mapalig-on nato ang atong relasyon sa atong mga anak kay kini nga fetus na dumagiti nga nakita na pisa-pisa pa lang fetusa na kuan pagitaon tos pikas baryo ang usang lawas o sa sus Ginoo ko. Duda ko mga bata ni. Kini ni mga dili ba ready sa dili reading mo. Hadlok sa ginikanan. Hadlok sa ginikanan. Wata kay bol lingaw rin Attorney Rufil isang put ani may nana ba. Ilang gihimo nga lingaw-lingaw na mga butanga nga naa man na say attached responsibility. Wa man sa unahuna lang attached responsibility. Sus marosep di gani ka maogan. Di ka mo manglaba. Di ka mo manglaba. Di ka mo wa pag yun. Ay buot unya human. Hasta si tuha mo nguyap. Kapasugot sa no? Kapasugot. Unyag magkabuntis. Di problema ang dako. Magsabot-sabot na sila nga. Ikuan na diha. Itangtang na diha. Ikuan na. Mo ning tabo So daghang dako nga responsibilidad ni. Dako ning problema haron sa katilingban nato unsaon ng mga bata ron. Idol Boy Attorney Rufil, maskin pagani in all fairness sa mga ginikanan nga naana na ang koneksyon, makikistorya may ilahang feeling na sila command sa ilang mga anak. Pero ang dakong problema because we are all actors. Actors in a way that we play different role in a particular environment. O sa balay, inani ko. Igabot sa gawas, lahi maka. And naalain-lain nga mga circle ba nya wata kahibaw nga didto po na nilang makuha Attorney Rufil. Maunay nakalisod kay bisag unsa pa ka mo monitor nga ginikanan, bisag unsa pa nimong paningkamot diha kung ang ilahang asa sila affiliated, asa sila nasikit, associated, diha na po ng laay Attorney Rufil. Diha ng laay. Kunang importante gyud ako para nako sa mga bag-ong tubo paron, example ang inyong mga anak na pa sa mga teenage or medyo mas bata-bata pa Attorney Rufil. Ihando sila sa mga organization, sa mga community nga kahibaw nimong mulambo sila outside sa inyong pamilya nga simbahan, organization sa youth, kanang mga butang Attorney Rufil nga makapalambo sa ilahang kaugalingon no nga dili kay lisod kay ba nga wa ka kahibaw og asa sila. No kanang inana ba nga barkada lang gyud balay barkada mas may na sa eskwelahan onak unsa man na kay mga unsa may grupo gapila nimo sayaw, banda kanang make them explore nga in a way nga nindot ang ilahang association ug asa sila dapita nga circle Attorney. Kay may tabo lahi na ba gyud moingon sakto man imo Idol Mikey nga ang connection sa ginikanan pero ang kalainan karon no sakto na imo yun Mikey nga ang ginikanan busy. Mahal ning palaliton ron di mo duble yung trabaho. Overtime pa ta. Nagduha tong trabaho tong tinigutlo pa. Aron magkakorta ta kini man ta salig sa akap, ha? So trabaho ta pagpanguli sa balay mga bata iyahay lang, no? Nya karon ang karong panahon na magod lahi sa una ba nga magtapok ta tan-aw tag TV. Magtapok ta maminaw og radyo. Karon iyahay labi nagtag sa kwarto yung mga anak, iyahay sa kwarto na to cellphone. Wa na. Di na nimo matapok. Kay na naman lang kagulingon-kalingawan, di naman mo ato sala kita tag TV cellphone. Inig pangaon mo nga una lang mo kaon mo ana pa. Oh? So inig pangaon palantang magdungag kaon, nagiyahay pud mo og tan-aw sa inyong text, inyong cellphone. Dawa na magistorya ba? So dakong problema kini.
No? Muna problema una, nga wa tay connection, way connection ang ginikanan sa mga anak. Now, sakto po tong kaboy, bisag na ay connection, problema gyapon. Oh. So kining dapita kay ngano man mudaghan ng mga teenage pregnancy tungod ani. Kuwang sa advice ang mga bata niya kuan. Ha? Kasi tan-an mo Idol Mikey. Sa side sa mga babae po be, sa mga Kuan sa attorney siguro kanang importante yung kaayo nga kana bitong educated ang ginikanan or ikaw nga single pa ka karon kara ka magsugod ang pagpangandam attorney Rafil nga kanang ready ba ka emotionally, ready ba ka financially kay di gyud lalim no mamahimong ginikanan mo ngara nga magyud siguro magsugod ang tanan attorney Rafil kay bao gyud ta nga daghan nag exposure ang mga kabatanunan karon dili gyud lalim ilahang pangagian so kita nga kato labi na sa kato mga nagplano pa nga magkapamilya mo na inyong hunaon andam ba mo financially, andam ba mo emotionally, physically, nga anaa mo para sa inyong mga anak taliwa sa uban pa nga mga obligasyon nga imong atubangon. Kana lang gyud siguro attorney. kana andam ba ka kana kung ang imong kuan na gyud nya kita kag imong kuan nya pangminyo ay ng imo. Kada pod. Kana high school. Oh. Ano? Andam na high school nga. Jesus Ginoo ko nya. Sito kay madag panguyab niya man ang Emosyon ra ta na to ini. Oh. Emosyon ra gyud ba walay diha na ta magka-problema actually. Mo na ni problema ndako ron. Mo na daghan ni mga kabantay kay panlabay na ng mga bata. sus. Sa data gani ako nakuha attorney Rofil 1,000 women die each year sa nasod nato tungod sa kanang post abortion complications. Kay dili ba na basta-basta. Di ba, may bawaan gani nga na-abort or kanang nalaglag ang bata, praspa, kanang ginahanglan gyud ba niya? Kanang nga nagtago-tagoon sa mama imong expect na. Nahitabo kita itong report na to sa Inayawan and Dekin, nung ka? Kato lagi nahutdan og dugo, di ba attorney Rafil? Dugo. Siya rin nag-abort-abort sa kagalingon na to. Sus, pastilan. Abort-abort kasi mo kagalingon. Kay kanapong uban, siyempre, ang mga illegal man, di mag-abort-abort kasi mo kagalingon, dugo siya. O takibo, Wala na- Google na to ba? Ngita ka to og search kung saon, may nana ba? Daghang yung kuan no, kay ultimo mo Google ka. Kada ba kay simple nga ubo attorney Rafil di ka na pa-check up i-google ra kay nimo wa na ining adto ni was Google wa na cancer ni mo gawas Ginoo ko. Kini bitaw, kining robot bitaw, himantayon kay nato ni. Mo na usay mapugos tag kanta-kanta na lang ini atong kuan kay bantayan ta kini atong mga Facebook page. Bantayan flag down din ta ining mga Sige. robot. Pero tingala ka na astang YouTube mangutana kag YouTube kuan mo unsa paghimog bomba. Tudloan ka. Ano ba na pangwana? Wala gid. Panantanga. So double standard din ko na. Kana gani mga bastos-bastos attorney sa bastos. Facebook. Di nun naara noon. Di Pero ma-take kani down. ato ang paningkamot nga ginagmay ra ilang madunggan. Sus, pastilan. Ano man nga kani ato mga Facebook pages na ano? I-blur na to ng mga bastos. Blur. Mo ginato. Kan uban ano na okay man ang uban nga bastos kastanan? Bulgar na kaayo. Oh, Double standard yung siguro attorney. sa man si Mita sa doy ha. Last na lang. Oh. Nya mo na makita sa mga bata. Kay kun kini unta nga responsibilidad ba kana sa na apo diha nga nag-control, ila po i-appeal unta Wala gi. nga responsibilidad. Kay karon grabe ang access sa mga kabataan, tanan gusto sila mga bold niya na ba na tanan. Oh. Di na mapugnan kay naa may tagsag cellphone sila. Naa silang kwarto, sa mga may nagsunod ta. Di malisod. Oh, so pagkasigig kita ana, asa yung mga uyab i-apply na nila dayon. Buntis. Pagkabuntis, wa pa may ikabuhi, nang hadloks ginikanan, abort. Mao na siya. Kadakong paltos ning kalakiharon. Mo ni dakong challenge alang sa tanan, alang sa kanya sa moral aspect nya mo na i-concentrate na napita. Tinuod. Saon man itong katilingban aning kalakihag mauhon. Medyo manlibat to balhibo kani kang inani nga nabuwag patong lawas sa pikas ko na buwag to sa pikas. Gilaran paminaw na. Okay, Idol Wiki. Attorney Rofil, salamat sa kahigayunan. Alang sa IFM DYHP, ako si Idol Boyki. Ako si Idol Mikey. Tatak. RMN. Hapit na gid ang sinulog. Ang atong sinulog mahigala karon maning Fiesta Senior. Pizza 19 sa January. Onya kinini ang mga activities inday sugod na ba ang Misa Novena no? First Misa Novena sugod na sa Basilica de Santo Niño.
Nya dunay papangandam sa basilika sa purely religious activities, doon na po'y pangandam diri mahigala sa sports center. Ha? Ato sa i-check si kasamang Jane Gallardo, tuwa karon sa basilika Minoro de Santo Niño tantan-awon mga higala unsa na mga pagpangandam. Kumusta na ang basilika karon? Asa man ang mga agianan sa mga tao kasamang Jane ka diri sa Osmeña Boulevard nga kalsada unsa man gihimo nga entrance mao gyapon sa una nya exit dito sa kwan sa may Magellan's Cross or dito ang entrance diring exit sa Osmeña Boulevard. Unsa may mga kabaguhan ba kada karon o unsa ang dugang pagpapangandam? Yes, sa kasamang Jane. DYHP RMN Report. Radyo man Attorney Rufil, live taro din sa Basilica Minoro del Santo Niño de Cebu. Di nato gini nga gipanghatagan og hulagway ug dugang gitan ni Attorney Rufil kung unsay angay nga sundon. Labi nag magsugod na ugma Attorney Rufil ang unang novena Attorney Rufil. Ato kasayran diri Attorney Rufil nga sugod gid ugma ang entrance Attorney Rufil dito sa Habig Sands Cross. Entrance ra gid dapit dito Attorney Rufil. Apan karong adlaw pwede pa man maka-exit di pwede pa maka-entrance. Apan sugod ugma Attorney Rufil one entrance one policy yun. One exit policy na gyud ipahiga ipatuman nila ugma Attorney Rufil. So ang ato ang Attorney Rufil anhi sa Magellan's Cross. Okay. Ang ato ang dini Habig sa Osmeña Boulevard Attorney Rufil ang exit mablo ato ipanghatag pod nga impormasyon sa atong mga suking tigpaminaw Attorney Rufil para pod matagaan pod sila guide Rufil binag muanhi gid sila ugma yang tuang kuan Attorney Rufil walk sos alas 4 ugma sa kadlawon magsugod Attorney Rufil. So magikan investment nya padong diri sa Basilica. Alas 4 magsugod Attorney Rufil nya nakahinabi po nato diri ang mga kadagkuan ang atong kaparian dinhi sa Basilica Attorney Rufil nga gibawal na gid nila ang mga pagtalaw ka na mga hinagibang labi na mga backpacks Attorney Rufil bawal na gid nila karon Attorney Rufil gitagaan pa nila siya ang panugma Attorney Rufil bawal na gyud nga napod day mga priority lane Attorney Rufil sa likod nga bahin sa tong Pilgrim Center dito moagi ang ako ang mga senior citizens mga mabdos Attorney Rufil gitagaan sila priority lane adto dito na dito ilang exit, ako dito ang ilang entrance Attorney Rufil. Nya ato pong pahimang no po sa ato ang mga manimbahay or mga devotee nga moani og Attorney Rufil nga naana ni sila di pabutang diri nga sakto nga mga dress code Attorney Rufil. Kay wala naman sila atong katong para tapis gani Attorney Rufil. So kung kinsa atong moani nga katong mag-short or naay mga sulit nga sanina, bawal na gyud pasudlo na Attorney Rufil kay wala na sila i-provide nga inog tapis Attorney Rufil. So dapat formal o kanang na gyud sakto nga mga sanina ang dapat sulubon nga kada po nga formal dinhi so sa simbahan Attorney Rufil. Jay nakabantay ba ka nga ugma ra ba tinaghanan ra ba ni mga tao gyud na magsugod na misa nobina tanan nga oras unsa man ang ilang oras sa misa na kay nakuha nga schedule ug wa gani tanawa na lang na ug unsay mga schedule kada oras ba ang schedule or mulaktaw-laktaw og tag sa ka oras or media oras ba kaha ikaduha nabay mga LED na gipamutang sa gawas kay ang uban man gud na dili makasuod tungod sa kadaghang tao ari na lang ta mo tan-aw sa LED kasama Jane. Rufil na sila butang ng tarpaulin Attorney Rufil nga nagbutang unsa oras ang misa. So magsugod ang Cebuano Mass ug Attorney Rufil before after sa opening salvo Attorney Rufil alas 7 dayon magsimisa. Alas 7 sa buntag Attorney Rufil nya medya oras ang kanang iyahang gap Attorney Rufil musugod na pod sa lain nga misa Attorney Rufil. Gali alas 7 sa buntag alas 8:30 na po din alas 10 kadto na po sa alas 11:30 Attorney sa oras 1.5 hour out ang kuan Attorney Rufil. Ang kanang gap sa mga misa ang magsugod gid Attorney Rufil kay alas 7 gyud sa buntag ang Cebuano Mass Attorney Rufil sa atong mga mo ani ay Attorney Rufil nara gid ni makita pod sa gawas nga bahin na sa simbahan Attorney Rufil ang mga angay o dili angay nga buhaton og ang mga misa pod Attorney Rufil schedule na to sa atong misa Attorney Rufil subay sa pagsaulog sa kapistahan sa atong balaang bata Attorney Rufil. Okay. So, sa Rufil, naana po Roy, mga pipila ka mga devotee na to nga naa din. Bago naman po na humanis sa Attorney Rufil. So, karon kay naana mga ubay-ubay na ni sila ron ang nanulod din ni Attorney Rufil. Daghan na kay tag makita ang mga tao. Nya, ako nga ipahibang na Attorney Rufil nga wala mga candle vendors na pwede makabaligya din sa simbahan. Sugod ugma. Adto na sila sa gawas Attorney Rufil. Sugod ugma. Pero karon gi tagaan pa sila, pwede pa sila ani sud pero ugma gid sugod Attorney Rufil. Adto na gid sila sa gawas Attorney Rufil. So okay. Attorney Rufil no, na
ato ang nakuha diri nga update pahimanglo pahibalo sa ato mga suking tagpaminaw ang mga bawal o akay buhato na sa pagsud sa maong simbahan Attorney Rufil. So Okay. nagika na lang din yung Attorney Rufil sa Basilica diri sa Basilica. Kauban nato sa atong ng patron ato ang speed double D. Ako ang radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak RMN. Salamat Jane Gallardo sa imong report. Straight to the point. Gikan sa Basilica del Santo Niño atong tan-awon sad unsay preparasyon sa Sinulog Foundation, no? Kay lahi man tong activity nga purely religious activity og lahi po ni activity diri mahigala sa Sinulog Foundation pagpaandam na alang sa contest mahigala sa Sinulog Grand Parade. Ato i-check si Paul Lauro sa dugang report. Yes Paul, kumusta sa Abiliana? As pagkakaron Paul kay gikan sa SRP, sa milabay tuig karon mo balik ta sa Abiliana. Yes Paul. DYHP RMN Report. Radyoman Attorney Rufil, namingaw na ang sud nga bahin sa Cebu City Sports Center kay nakapauli na gyud ang tanan nato mga sakop sa kapulisan o guban pa nga mga law enforcement agency nga involved sa gihimo nga send off sa atong kadaguan sa kapulisan sa atong paggoberno dinhi sa Dakbayan Subo, preparation ni sa dakong kalihukan na sad sa kapistahan ni Senior Santo Niño karong umaabot Attorney Rufil, no? So kapin o 3,000 ka mga law enforcers niining pagsaulog nato sa ika 460 na ka tuig na sa pagselebrar nato sa Balaang Bata Senior Santo Niño dinhi sa ato sa Dakbayan sa Sugbo. Magbahin nis ka sa Arnold kaganiha, ako mao'y na ni diri sa palibot niining mga orasa unya kasamang Arnold mo nagiginabi sa atong kadaguan sa atong kapulisan. Umusta man ang operation, no? Pero si Ma'am Raquel Arce, ako sa ito na-interview kaganiha, ang ruta sa Kadlaw na gyud Attorney Rufil, no? Ang atong penitential walk, solemn position sa atong walk with Jesus sa opening salvo na pistahan ni Senior Santo Niño atong ni Arce sa iyang bahin. Ay siya may ako na-interview kaganiha po. Ang iyang mga tao, iyan ang gihatagaan instruction o niya ang ruta nga smooth ruta o ay mga obstruction ila na sanggi pangandaman Attorney Rufil. Atong situational report diri sa Cebu City Sports Center. Ako inyong radyoman, kauban ang Jesus Mampong, Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Salamat po nga report. Okay, mga higala. Okay. Sangan sa kinitibok ang pwesto sa DYHP RMN sa Bacos kasamang Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pilagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos. Ibuntag Pilipinas, Tatak RMN.